Ladies and gentlemen, please welcome Hukbong Musikero ni Yahweh. Maayong gabi, Biliran! We are the Hukbong Musikero ni Yahweh o ang SMY Band, Denise Naval, and ang mga share sa inyo ni kagabi na pipila sa mga original na mga composition sa among mga kanta. So, pwede pa na akong ihawhagon ang tanan na malindog ta sa gusto mo tindog. Praise the Lord! So, nindog ka ayong mga, dili lang basta-basta, bukod pa ganyan sa MC. This is not just a concert, di ba? Gusto ba ninyo na ma-feel ang presensya ni Lord? Ang kaning una nga, awit mics poon, ang mensahe nili ng awit pagkalikuan nga, magunsa na lang ang atong mga kinabuhi. Ang atong maangkon ang tibuok nga anaan ni kalibutan